buntag, Pilipinas. Mayong adlaw, adlaw Bernis. Thank you Lord. Thank you sa gasas kinabuhi. Naka mata patanong buntaga. Kit sa katong sinam siguro ron or may kalendar. Salamat Ginoo. Diagi pong kusahang nataran karong adlaw. Gusto ko nang utana sa ang sitwasyon sa katong pa-check up ko katong nakoy kuan sa ultrasound halibaron manala rin dahaw. Mahadlak na ko magpa-opera utro. Sagda na naman siguro niyang ahang sigapdas ang kuto-kuto. Kaya ang result datos kuan sang hagurila lagi dana mo ko giinas doktor des ning agi katong pagka-admit na ho kaduhang admit kong nitang kong operahan nga inalan ko opera da ni hando man ko nga wala di magpa-opera nang di naman sa kong pa-opera madag na kong samad-samad sa pagkarong panahon na inuuna na may maantigo na ho. Sa tunang utana, bayan sa trabaho, bayan sa mga alaga na dito. Sa mga alaga, kay na may lang amahan, okay naman to nila. Sitaan na ito na sunod adlaw. Sa ilang mga sa ilang mga uniform, mga nabala man siguro ilahang ang mga amahan sa mga bata. Kay kinaraman ko mo pahaway sa katong ipang tumar lagi mura magapagway alibyo marang tumar na lamang ko na nagherbal magherbal sa lamang ko mga ansa ko mga sagbot bitaw na hindi nga mag inom ko og dahon sa bayabas kay alindahaw malagi ron imbis mo gawasan ta ko kay manguha kog dahon wa man na may alindahaw. Kung sa tayo magawas dari, ako sa alaman dari puli. Magdaw sa tadari. Dari dahil pura may gahapon, nagbubagot-bot. Mura tikit, agad na mo o makauli ko. Tadtada mo yung nagkita, napimuli ko, hindi may magsapon. Matong gahapon, nagsapon doon. Sa kanilang ginawaan nga, sagwa pa ko nagkaon, nagsige na ko barp. Tanggi ba tidan itong sa una, sa bago pa kong gupirahan, pa yung mga 3 months, dagkukado ka ng binarpan, murag arang musuga ba, basag guway, ikaon, daling balik na pod ni ron. Guantahan na laman di ba ito rin mabilin, apil bito ni libang, bitaw, kamusta naman mo? Sa itong paminaw diha, sa itong tatay digong, kamusta naman ron, hana ron, kamusta kanang tagalaing nasod, kamusta naman katong amahan sa atong nasod, kamusta naman ron, bitaw. Wailingaw, good morning tanan, Ma'am Yuning Ayop, maayong buntag, Ma'am Siri Ulrich, Bilma Makabalo, wala doon na naman po yung nagpatugtog. Lorde Saladin, maayong buntag, Gudia Salite, Mamedina, Orada, Kanyite, good morning. Sara Laila Amid, good morning. Mers and Korea, maayong buntag, tanan, kalibutan, tunay pandisal. Ako, takag pandisal, tunay pandisal ng labay. Udi sa Cebu, sa mga kaigsuonan sa Cebu, Noel Dominguez, Ruby Provinciana. Kamusta naman mo? Hapit na pod ag summer, hapit na pod ag Mayo. Ay bawi ag panahon ron dali ra kaadto bago pang nagpasko. Bagong tuig, tapon pista na pod, tapos kalag-kalag na pod. Sabi. Dito sa kagalimutan dali ra kaadto. Sa taot ko sa mga igagaw
Kamang kay kagawan dia sa bukid. Sa Sudlon. Mayong buntag dia. Tanan-tanan. Dia sa Canada. Sa Igagaw gihapon. First cousin. Mayong gabi dia. Sa Indo. Nakukuha na ko ka bisita sa Azuan. Itong last ng pagpa-check up tong Lunes, wala ko mo bisita dito Yuyo kay hindi siya magpadung na maado. Na pag matakla na po siya na magtakad-takad mga sa naman ko naglikay ko kay itong time nagbadagang iubo, isipon tanan, hapdos kuto-kuto mga na naman ito ko mo kuan mabitaw ni uli ko dari kay ari ko mga herbal nagalindaha man hinoon manginutbong day kita koron manginutbong ko og siyam kanawng ning kusog naman sana ba nimo nadayroy kuan mar nga adlaw summer nga nagmag-uwan nang sana ditong kalibutan dapat nga ron Marso kuan init kabudya bilma makabalos ng lugar ang sa ilakaw ng panahon amo dari galindahaw na para ba koy kahoy sa mong tanan diya sa Biason, Muntinlupa sila upaw Violet good morning diya Precious mulupad ko diya Precious sana all mulupad kalupdunon ko tukos Netherlands sana all Netherlands tawag panahon na nagdagay-day man mga sa naman yung panahon ko nauwan man ang mga kuan ang mga insurekto sa kilid ano pang ipangbalhin og sudlanan kay aron kaginhawa borin to pay kalipay sa mga tanong na ako sudlan kaluoy ta sa mga eksorektos na bali-bali na ganing dahon daris kapit sa gilingkuran nga hang wave of love magisi na hangin pakita nito hang mga eksorektos kapit po nung pila ka kuan ng eksorektos na ba na mo buo ay kas gawas agang banda kay kawin na maawanan kay na mas gawas agang mga kilid nang binalhin tos silom bako na pala nang binalhin kani dagkani kay na daot man sawa lagi kudiha muila man kanina isog din sa gway bubo palang sarana bubuan ko nang makauli lagi ko na kani kani sila kunin nang nalhin kani kunin nang tinanom sa kani bako pinang gibalhin kani sila panangikugihan gapon og kuana buhay pagaling kana kanina mo nang insurektos bitawag ang mga kuan loy lagi ni sila arang kaloy ni sila og kanang mawapog ko mo nang mga gidaot pod ang banda na naglindahaw marag bulang huy diha upaw kaloy langgam
Agad to hinluan na. Doon na may katugtog. Ang bulanghoy niladog na. Linda habitaw oh. Tugtog na pas ng Pedro. Kapadas soy pagluib. Gwapa kayo, nuwat ti Aliana. Gwapa ka day? Ha? Gwapa bitag ilang ros o kang remix ra ba ni? Remix. Ka-remix ting tinanom. Waka pa rin kung padunas. Panawagin mo padunas. Si Aliana nagdagob-dob kayo. Ako na panawagin si Jang Papadunas. Yeah, remix. Ka-remix na Rosas. Rosas. Wapa kayo. Wapag Rosas. Rosas. A few moments later. Ibo na kayo man sila kayag. Kaya nag-1 man. Madumari kaya nagmasa sila og inayag. A few moments later. Pamarong. Kalwad yung buntag. Ulim lagi na. Takbo na ko gwak-gwak na rin di na masado. Ha? Giba nagbintana. Tumpag naman di. O kwakanza nunsun. Na limbarok na kwak na ni. Bitaw di kuan. Ipadon kay matwag na. Ha? Sige po nagkatagatang di bawaw? Ang kuha na? Yan kuha. Bitaw hinihinila na pa azon kay katumpag na. Mulis pesyos di na matumpagan. Ialihan ram sa nagkahoy kay maling tumpag. Banti si Baradra. Mo naglalungi sa pagbagyo na matiwas sa karon tiop po na. Di pa man ni matiop ron pila kadlaw takbon ko ni gwakwak. Aga nagwakwak mintana. Okay, ini kurang.